Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Ang kalag sa mga matarong nga mga tawo panalipdan sa Dios ug dili gayud mag-antos sa kasakit. Usa ka binuang nga sayop ang panghuna-huna nga ang mga matarong nga mga tawo mamatay ug nga ang ilang kamatayon usa ka makalilisang kadaot. Ila kitang biyaan apan dili kini usa ka kadaot sapagkat tinuod ang matarong anaa sa kalinaw. Daw nag-anto sila sa silot, apan ang naghupot di ay sila sa masaligong paglaom sa pagkawalay kamatayon. Ang ilang mga giantos angay ra kun itandi sa mga kabulahanan nga ilang pagadawaton. Ang Dios nagsulay kanila, ingon sa bulawan diha sa usa ka haso-hasuan, ug hikaplagan sila nga angay sa pagpakig-uban kaniya. Gidawat niya sila maingon sa iyang pagdawat sa mga sakripisyo nga sunugon didto sa altar sa mga nagsimba kaniya. Inigabot sa Dios aron pagganti sa mga matarong, musidlak sila at tubangan sa mga dautan, daw kalayo diha sa uga nga uhot. Magmando sila sa kanasuran ug mga katawhan, ug ang Ginoo mao ang mahimo nilang hari hangtod sa kahangturan. Sila nga nagsalig sa Dios moabot sa pagsabot sa kamatuoran sa iyang mga paagi. Sila nga nagmatinumanon kaniya magpuyo uban kaniya diha sa iyang gugma, kay siya maayo ug maluluyon kanila nga iyang gipili. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus, busa nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon, aron ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa Amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kay kun nahiusa kita kaniya sa iyang pagkamatay, mahiusa usab kita kaniya kun banhawon na kita, ingon nga gibanhaw siya. Kay nasayod kita nga ang atong daan ug makasasala nga kinaiya, gilansang na uban ni Kristo aron malaglag kini, ug dili na kita maulipon sa sala. Kay wala na'y gahom ang sala ni adtong patay na. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw ug dili na gayud siya mamatay pag-usab, ug ang kamatayon wala na'y gahom kaniya. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, iniganhi sa anak sa tawo ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tawo sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahinon niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tawo sa iyang tuo, umari kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dumuduong ako ug inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako ug inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako ug inyo akong gialimahan, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya motubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus-aman kami makakita kanimo nga gigutom ug gipakaon kanamo ug giihaw ug gipainom. Kanus-aman kami makakita kanimo nga dumuduong ug midawat kami kanimo sa among mga balay, uhubo ug gibistihan kanamo. Kanus-aman kami makakita kanimo nga nagmasakiton ug gibilanggo ug giduaw kanamo. Unya ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos ni ining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Gigutom ako apan wala ako ninyo pakan-a. Giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna. Dumuduong ako apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasikiton ako ug nabilanggo
apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus aman kami makakita kanimo nga gigutom ug iuhaw o usa ka dumuduong o hubo o nagmasakiton o nabilanggo ug wala kami mutabang kanimo. Ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa ni ining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong moadto sa kinabuhing dayon.